adlaw sa mga kasing-kasing, syempre may mga pakulo ang uban sama sa mga color coding. Apa nasayod baka mo mga kapuso nga hasta di ay ang mga buwak, may kahulugan base sa kolor niini. Atong sayran, pinaagi niining report. Aron daw ma-express ang ilang status sa gugma karong Valentine's Day, may mga pakulo sama sa color coding. Ang mga in a relationship o ang mga in love, magsulob kuno og color red. Ang mga nasakitan, mag-color itom, ug ang green kuno alang sa mga it's complicated o wala pa'y klaro. Apan hasta di ay kolor sa mga buwak, gihatagan o kahulugan ni ining usa ka flower vendor sa may Freedom Park. Ang mga color red o pink nga mga rosas nga mapalit sa tag 400 pesos ang dosina, nagpasabot og pure love o courage. May mga color violet nga buwak nga matud pa ni ang Gloria nga nagpasabot nga beginning of life. Diin sagad ni ini gisagol sa mga bouquet nga mapalit sa tag 800 ngadto sa 1,500 pesos. Samtang ang mga puti nga rosas nagpasabot og ang puti, purity, peace. Uban ni Lian Singkulan o Cleofer Lumayag, Cecil Quibod-Castro, Balitang Bisdak.